Merry Christmas, be. Guys. Naganggaon kani guys kanina mo ni pada ni ate. Merry Christmas din tanante. Dito si Pen kanina. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys. Kinan Kim Family Vlog. So guys, December 24 na ron. So unsang gabi Pasko na. Pabuto nag mga kuan guys. Okay sa itong naipabuto diha. Na guys, nakasabit nagarat at ang lantern na rin dia. Okay kayo. Mana ang magigamit test wag birthday ni Mates. Dari amo nang gibutang dress among sud. Yan na guys, gateng pang. So unsa guys mag-celebrate tas tong Pasko unsa. So kani nga video is ugma pa ninyo makita guys. Ugma ang adlaw sa Pasko. O Merry Christmas na tang tanan guys. So guys, mo to sa may merkado karejet. Kita kits rata. Nami paliton. Mag-video ra ko gamay didto. Yan sa mag-video pa pag ko pangluto. Guys, nakalimtan dahil na nakalimtan. Nakalipat ko. Pastilan yun ako. Lagi patid guys ang kasin dia. Hi! Naingan na dia. Thank you. Salamat sa kasin nga nas Manila. Makay. Salamat ka Adjo. Yan na guys. Puti na tada ni Dalisay Kuzik Soap. Grabe guys. Salamat sa pinaskuhan. Merry Christmas ninyo dihang tanan. Amping mo. Ingat-ingat kamo ni Sky ug sa imong darling. Shout out ko ninyo diha. So guys, padong na Miss Unikas Mercado. Nagbaklay ra ko kay Lisa dato kagyanan to Una-una ko unika. Ay. Baha guys, dara sa gyanan. Baha nagbasak na. Pangbaha nagbasak. Ang mga bagong tinanuman baha na. Pati dadto to gabaha jud ron datos ko andakang sapa. To guys mo lagi. Sus Ginoo ko. Gabuntag man naguwan guys. Merry Christmas dam. Guys, dara namang mas ko ni madam kay daghang naka-display dia. Thank you sticky buns. Para mo patanawon dani guys, inside design din ang atang cake ni gabot didto. Unja. Dapat ikaw ni katag sa mi dia. Salamat ka to dam. Uli na mi guys. Bunga pa ning bunag kaguwan. So guys, abot na mi dress bye guys. Di na mis unik kagikan mi na malit. Dia. What na guys, nipalit ko sliced bread dito sila sa ate dia. Sa Rimaris Bake Shop, nipalit ko dito guys. Lagi pakapin si ate dia. Hala, ranga suka ko namin banana cake. Thank you ka Jote. Merry Christmas. Salamat ka Azo. Dara guys. Thank you. So sila sa ate mo design pa sila og pang Christmas nga design sa cake ato ko silahan saka di man sila mo design og pang Christmas. So dito ko ni palit sa nang kuan sila sa ate. Di man sila mo design og pang Christmas good. Salamat ka Jote di ay pakapi ni ate guys ya. Thank you na nami banana cake. So Miss Rimaris Bake Shop. Lami dito guys silang sliced bread na sa ate dia. Lami ka ilang mga pan, ilang mga timpla. Ang ganahan tulad ko. Puting palitan og pan. Ayan. Thank you so much. May tanawon guys. Agatong kuhan kari cake. Isa? Isa? Oh, pastilan. Sa sudan cake. Atang tanawon guys. Ang isang design. Okay, 1, 2, 3, go! Wow! Merry Christmas! Christmas party. May design siya guys na Christmas party. So, ato sana isang isa sa rep, kaya sa pamanggabi So, dinek. So, ito na guys, magwanas pa pag-Gabriel sa Biko. Wow, si Papa-Gabriel yan magluto guys, kaya isa man sinang kinaham. Ha? Oo. So, guys, maggawa na ko na rin macaroni salad. Aron natin, kuto nun sa. Kuto natin yun sa patamis-tamis. Char. Tamis-tamis yun sa gabi Dahil no. Liakim. O request man ito, mga chikiting, macaroni salad ko no. Spaghetti. Salamat ka Jote. Ito Josephine. Merry Christmas.
Sa inyong tanan. Merry Christmas, ninjote. O kaninjong tanan, guys. Merry Christmas. Kaya mga batang ano nga ni guys, cheese. So, diyan na guys. Naka-ready na gatang ibutang sa atong macaroni salad. Mga ganito. Guys, macaroni salad ya. Alright. So, diyan na guys, nalagay na natin ang ating nalagay na natin sa dalawang lagay ng ating macaroni salad. Diyan guys, nakasya siya. O, tabunan na natin guys. Takpan na natin to at ating ilagay sa ating freezer para masarap siya mamayang kainin, mamayang gabi. Yan, sa gustong mamasko, nga rin naman musbay guys. Kaya ako macaroni salad. Yan na guys, lagay na natin sa freezer. Yan. Merry Christmas nitong tanan guys, natang tanan. Merry Christmas! Alright. Ayan guys, naghalo-halo na sa papagabi si Jang favorite luto unon, biko dia. Naglatik na si Ja. Okay, kaadyo guys. Kari darag, pilit, idungag. Yan na guys. Alright. So, yan na guys. Bidyuhan na lang na dyan kasi naghalo ni Papa Gabriel daras biko. Wow, diyan na guys. Wow. Haraman itong luwag. Sa kong luwag guys. Diyan na guys. Grabe dyan ka kap. Kugihan din ito pag Gabriel did. Mag-kuan na rin pa. Ito sa hapin. Okay. Alright. So, okay. Tingko ka na rin sa pilit. Okay. Ito na rin. Ha? Saktura man na. Saktura na. Guys no. Ini bukaran guys. Wow. Lamia. Uy. Mangit-ngit laman guys. Ngit-ngit dari. Suga waka. Power. Wow, lamia uy. Naminig na deket guys. Alam orang na deket. Wow. Wow, lamia biko guys. Uy. So lamia deket guys. Lamia ra deket lamia deket brown. Okay, halo-halo muna. Halo-halo muna. Anto na giwa ng kutsara day. Alright, wala sa dagatang kaldero. Ano na guys? Alright. So na guys, magpaklay ka pa? So magpaklay si Papa Gabriel guys. Mo dyan isang event to gahay spaghetti ang lutuon mo dyan guys. Lagi, what's up? Kuwag sila nan. Alright, alam niya ka sa umbi ko guys Oh. Ha? No. Grabe yung panas ni guys nga aglubi dali upat ka buok. Upat pa no? Tulo na di ay. Kuha na ko ni pilaran ka salmon. Yan na guys, agatang biko ato na rin isang i-transfer dito sa lanan. So, yan na. Yan na guys, agatang biko. Alright. So, unsa guys, after na hiwaan yung paras pang pansit. Okay, kajo. So, yan na guys, luto na agatang lami, kajong paklay. Wow, arang lami akajo guys. Sani kuha man may guys, isa ka kilo nga sinlod. So, mo paklay ni Papa Gabriel. Favorite pakla dyan. Kung panagsarang mo po guys. Yan na, gatang paklay. Nga, karning sinlod sa baboy. Yan na guys. So, mag-spaghetti na ko guys. Para sa itong handa-unda. Ginagmay ragad guys. Kameram po dari. Lasanay. Ang brother. So, muna. Mag-spaghetti pababa. Pataas na tayo guys. So, di ko kaadyo ka video guys. Kay na ay nag-video. Kinars mong Bakit? So guys, yan nagatong spaghetti, luto na. Tanan isud sa sudlanan. Pasensya na mo kayo na video sa sinugdanan kaya mag sounds na nag-video ko dahil sa mong So, yan na guys, luto na gatong spaghetti pababa o pataas. Wow, lumiya guys. Guys, na nagpansit bihon. Yan na guys. Alright. So guys, na nagatong mga niluto, na nagatong spaghetti pababa pataas. Then nagatong biko. Wow, yummy ka gatong biko guys. Ito naman si Jakay kinugay ang mga butang na guys. Then nagatong pansit guys. Nagatong pansit bihon. Alright. So mamili sila guys kung sa ilang ganahan na anza. So wapa namang hukara ag paklay guys. Toras kadiro kaya mabutong initan anza. Merry Christmas sa tantanan guys. A few moments later.
Guys, ako yung una-unang hatag niya. Yung una naghatag katatay kay katugo las tatay. Tapos gawas nagkuan. Tapos kuan mo ba, alas 10, mo pepag alas 10. So hanay hatag ko unang idza. Makuling na din sa guys. Mari gift dito tayo guys niya. Kuan, mga regalo. Sa tayo guys, jacket kay tugnaw. Sakit pa yung tiil. Merry Christmas. Abrihi, anong kita kasud? Abrihi, hani mo. Say, mong kuan. Tara yung yan na kay ngit-ngit mga guys. Ngit-ngit. Kay segera na. Alah. Alah, gerat nga sa tara. Sakto waka na ni ja. Yung pinaskuhan. Nahagbang. Siwa, kwanto. Natagak to ah. Natagak sobre. Ay, so mauna man ko na dyan katog. Nahala. Okay. Sakit pagantiin. Nahala. Okay ra ba na sa kana? Okay lah. Selamat. Selamat ma'am. Isa. Okay. Muna ko kay. Nahala. Ikaw na kuling na sa imong kuan. Sobre. Unang tug si tatay guys kay katugo na si Ja. Nagkiuki uben taon na. Luilaban. Ugma lang ko na sila mga ud. A few moments later. Merry Christmas guys! Happy birthday Jesus! Nag-greet na kayo? Kay Jesus, happy birthday! Hindi ako bisita guys, so kabuk bata. Si Kilo! Merry Christmas! Salamat sa pag-cake, Mates! Kain muna kayo, dali! Kain muna kayo dito. Dito yung kayong dalawang bisita. Hindi mo pa, ito ka pa. Kain muna kayo, be. Si Kilo. Si Kuya. Ito yung kutsara, tinidor. So guys, ako yung bisita dari. Ako yung bisita. Mga cute ka, so yung bisita. Gano ko. Buka ka dyan, be. Ayan kita ha. Cake lang sa'yo? Oo. Paan kita ngayon ng cake ha. Pagkain mo na ng ano. Tawag nito. Tinidor sa'yo. Tira guys, kain ang aking mga bisitang gagmatoy. Tayo nakin. May Christmas, Kuya Kinkin. Hindi boy. May Christmas, tulog ba si Kuya? Uy. Loy, saan? May Christmas, dali. Dali na, sama ka. Wala ba? Hindi boy. Pagkaan na. 25 na. Kain mga chikiting. Si Kilo. Meron ako mga bisita dito guys. Maliliit na bata. Kain mi. May tinapay. Tinapay. Ken. Merry Christmas, Ken. Ngit-ngit mga kamera guys. Pasensya na dito. Kuya, alin na ya. Kaan loy. Merry Christmas. Mga bisita guys, mga bata. Tuog na buting mga dagka. Loy. So guys, ang mga gift nila ugma katong matang tagaan na mandiha suhan po silang ipang. Kung mas buntag naman ang ipanghatag nila guys kanang mga gift na guys. Kaya mga chikitin kay mga kindis may ipanghatag na nila. Kandi. LNTV. Merry Christmas, be. Kain na dali. Kain. Tinapay, tsaka ano. Kali ka. Sorry, batang na ito pagkaansa. Kuya, Merry Christmas. So, lagay mo sa ng red. Merry Christmas. Merry Christmas, guys. Naganggaon kayo guys kanina. Mga nagipada ni ate. Merry Christmas din yung tanante. Ni Josephine. Kanina taon ni ihatag ni nanay. Kaso di man maarang ni mother. So dari na guys, back to sender. Dari na ning sigo man. Sinay kayo man sigo kay buyag man sinanay. Ha? Eat na. Di kay bigyan ko kayo ng chocolate ngayon. Katapos nung kumain. Inat, kainin mo to. Kain na, kain. Say magikaan ken. Salad, wow. Macaroni salad. Merry Christmas. Lami magpa-sounds guys, kaso delikado kay copyright ta. Merry Christmas, Kuya Kinkin. Kuya Gail, dali na. Natugog mas Kuya Gail, guys. Pastilan. Tugog dyan si Kuya Gail, guys. Natugog. Hindi boy. Uy. Dali na. Pastilan. Guys, huwag man na dyan mahatag ang mga gift nila. Kayo, nagatugog man. Sa katupang mga idat-irara na daring ipang kustan na rin mga kuan.
Wa pa diha. Nakatug na siguro pag tangang sa gabi na ba dyan. Ugma na naman na guys, ipang duno nila. Alright. Kaan ko gluy sige na, kain na, kain. Kain na mga chikiting. Kain na. Lagi ka naka-red papa. Basa ta ng pa red ni papa guys. Yung ilabhan. Kaan. Kim. Merry Christmas be. Kim. Merry Christmas! Wala ka gawon. Kaya mo pagmata. So, nasag nila man at least naka-red. Gihapon. Yes, no? Bukas ko na ibigay ang kanilang gift. So, manghatag na ko nilang chocolate ron guys. Sa mga chikiting na dari. Yung mga dari. Kanta din so guys. Kanta. Again, happy birthday Jesus. Merry Christmas all. Merry Christmas Mates. Ay! Merry Christmas Kim. Yung sarabi. Puno mas pansit. Merry Christmas Kim Yat. Merry Christmas yung tanan guys. Shout out yung tanan. Mike Maribek. Merry Christmas. Dayan. Ate Josephine, Merry Christmas, te. Matessa, Merry Christmas. Mama Marilyn, Merry Christmas. Ma'am Marietta, Merry Christmas. Ug sa tanan, kisa pa Ate Eden, Merry Christmas. Ug ni Ate Lourdes, Saladin, Merry Christmas. Ano sa'yo, Ibe? Ano? Bukas na lang kita bigyan ng chocolate para hindi masira yung ngipin mo, ha? Ito. So guys, napo ko ipanghatag na rin chocolate sa mga chickens. So tomorrow na kay biin na. Ha? Yung red. Saan? Ito. Okay. Ito pala sa kanya. Red. Chichirya. Uy, gano'n ako. Pagkain ka muna doon. Yung chichirya. Shout out ko rin sa tanan. Pasensya na mo guys kaya nagkuhan ko gluy. Kay sakit ng bubunlan. Shout out ko rin sa tanan guys. Merry Christmas din sa tanan guys. Putos-putos mga sanina. Merry Christmas. Great sa nila. Merry Christmas guys. So mata magtiwas og shout out guys kay katugon ng mga bata. Tugon. Lawin tanga pa sounds kaso di man pwede guys magna ko sounds kay copyright ta, delikado. Stilan. So, di na guys. Thank you ni ate Kwan Sarimares. Salamat ka Azote. Si Janggi. Hatag na salamat Azo. Thank you. Og sa cake from Mates. Thank you so much. Merry Christmas guys. Merry Christmas kilo. Kain ka na kilo. Salad loy. Macaroni salad. Merry Christmas ang mga gift guys. Ugma na dyan na mahatag kay motogi una-una katatay ganina katug naman sinanayo manong ari. So ugma na sa utos bunta guys. Super sumuntang niya. Dado to. Ugma na mahatag ng mga gift diha guys kay tugnaw ako ano magud sana. Nangatug na sila gino ko. So tay ma-hymns. Kaya nga tuog naman, nag-sleeping beauty naman sila. So, nag-bugas og luy. Lain ng kuan, pamati. Dahil dyan pamati sang lawas. Merry Christmas na tayo diha. Si Ann Margaret, Merry Christmas. Tuaman diha sa Atinika. Tuaman na masko sa Atinika. Pati si Jamila. Gian Tud. Ito na masko man sila guys. Sunod mo doon wa ilang ha. Kita ilang masko ta. Asa mo masko loy? Asa mo masko? Masko ko na sila guys. Kim si Loy-Loy. Ako tama. Yung sayos ng bata. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy birthday Jesus. Ay, happy birthday Jesus. Kainin mo yung sayo. Dali. Paano sana pakahasa ng picturean pa na to. Ganid sila. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, Pader. Merry Christmas. Merry Christmas guys. Tugnaw ka so guys. Uy, around dun tugnaw. My God. Tapos kuya nagmaukot. So umat na sa buntag. So umat ako sa buntag. Dani magtiwas og video guys. Kay grabe kasang tugnaw. Pastilan. Gino ko. Maso galing mga chikiting kada rin doong. So chocolates. Dani hang ipanghatag nila. But pangaon sa mong pagkaan.
Dyan, may water dyan. Oh, may tubig dyan. Wow. Merry Christmas, Kuya Ken. Guys. Merry Christmas ng tanan. Ngaanta. Ngaanta din sa macaroni salad. Lami, Loy. Macaroni salad. Sakto ra. Kilo. Inom ka water? Be, inom ng water si Kilo. Kain. Pugno jud guys. Uy, pastilan. So mo din ni design dere guys. The design of our Christmas. Design na guys. Pasko jud gini ng parol. Thank you matay sa mga parol. Thank you so much. Kung sa katong tawa pa na mention diha. Shout out kun tanan. Ano kayo? Day. Shout out to all of you guys. Picture na father. Bati father. Ha? Pakain na daw sila ng cake ni Kuya Kim Kim. Chocolates na chocolates. Hiwain natin to guys. Ang cake. Ang cake. Kakain sila ni Kilo. Jack Kilo. Yan. So, hiwain na natin to ang ating cake. Right. Okay. Okay. Ano guys? Sige, kain tayo cake yun. Yan, the favorite color. Yes, sarap. Oh, ito na Kim. Sa'yo, be? Sige lang, be. Kunin ko yung, gayan. Yan. Mga chikiting. Kain na, kain. Yan na. Laro na guys ng anong cake. Mga chikiting. Sige na. So, Merry Christmas na tanan guys. Thank you sa kanuna yung pag-umanama guys. Salamat ka Azo. God bless na tanan. And ugman na pa guys. Ugman ako magsumpay na nag-video guys. Haway po po. Lami na pa ka to. Sakit ka sa bubunlan. Silan. So guys, tomorrow na pod. Guys, meron na naman akong bisita dito na napakaganda, si Kambal, yung aking assistant pag nag-birthday si Kim Kim. Oh, di naman tumitingin. Ito, kumain ka lang dyan. Kain ka na, kain. Yung isa, saan yung isa? Doon nag-ano pa guys, nag-CR pa yung isa. Stilan. Kain ka lang. Dito yung mga chikiteng. Chikilo. Busog na ikaw, Kila? Ha? Nabasag ikaw? Ha? Nabasag ka? So, ano guys, nagitapok ng mga bata, Merry Christmas mga chikiting. Lami yung tatagaan silang chocolate ka. So, huwag yung lang mga ngipin. Ginuo ko. Meron. Tagaan na silang chocolate pa? Tagaan, o. Sige, bigyan ko kayo ng chocolate. Oo. Ayan na. Kunin ko muna yung chocolate. O, dito ang pila, be. Dito ka. So, guys, pamigay natin yung chocolates. Pila tayo. Dali, pila. Pila tayo, pila. Yan, hati-hatiin natin. Kasi bukas, may pupunta pa dito para makakain sila. O, yan be. O, yan, ang chocolate ni Reben. Ito pa, dagdagan. O, dagdagan yung chocolate ni Reben. Kasi gabi ngayon, baka may mag-iyakan. Okay, Kilo. Yan, hanap kong isagulan guys. So, batong mga kindis. Okay, doon. Hoy, Elia. Bukas ka na, Bi. Ha? Bukas na, Bibi. Tagaan. Kaya arong mag-brush your teeth, tinagnaman ha. Oh, ayan, ang bibi namin. Bigyan ni mama ng chocolate. Si Kilo, nangatapon na yun sa'yo. Sa'yo, be. Sa'yo, Loy. Guys, excited na sila makadawat ng chocolate. Ayan. So, apod siya haluan dari guys. Kaya arong lipid usik kaguan. Okay, upuruhon ha dari. Mga bata di nakadawat. Uipid. Yan, mag Santa Claus muna tayo dito guys. Santa Claus. So yan. Ito yung ating ibigay. Oh, Loy. Dito ka, Loy. Okay. Okay. Sige mo. Ha? Merry Christmas, Ken. Thank you. Bukas ang iba ha. Pasok na, kain. Dami kong bisita guys, Kuya Gal, bukas na yung mga chocolate. Huwag man ako nag-isa guys. Hoy, mag-brush your teeth kayo ngayon ha. Natapos ng kumain dyan. Kaya na, ito, may plato dito
plato dito. Kasi Iya talaga. Oh, mahiyain talaga si Iya. Yan, may plato dyan. Ha? Talaga mga bisita guys. Ugma na pag-order ko to. Ngari. Sa'yo to. May chocolate ka rin. Ha? Oo. Kanina pa. Oh. Chocolate mo rin. Oo. Tira, kain na para mabusog. Galing yan kamates. Makaraw ni salad. Yan, sarap yan. Inza, lipay sa chocolate. Agtit. Okay na, mag-toothbrush. Ikaw? Pia? Loy? Ikaw? Kilo? Hindi sumasakit ipin mo? Okay. Ikaw? Hindi nagbihis ng damit? Kay katugon ka, Adjo? Si Idi Boy, guys, nasa gawas. Pastilan. Mag-iing nagpagkaanawa. Gaso din taon to natug. So guys, kaning uban na ni ugma na po ni guys, ugma na po na i-share sa mga bata. So magsalin nagutong dari gamay para sa mga tikiting. Pinaghanon po si Ja. Ayan. Ayan guys. Tama pang patabanan dari mga kindis. Para kuan ba? Angay sila. Bukas ang kainan ng mga chikiting. Dari guys, kaya nung ang mga bata. Pastilan. Tago guys, karon niya pang imigasin. Ready lang gamin. Bakit dinala nyo dito? Para makakain. Ay bukas, dalhin nyo dito ha. Dalhin nyo dito bukas. Tiyo? Kain na mga babies. Kain na kayo dyan. Oo! Kasya. Tingnan mo. Ano yung kapatid mo? Kasya yan. Kasya yan. Dito rin yung maingay na ano, nilalang. Dito yung maingay na nilalang guys. Yeah. Masaya na skin ka na. Saya wala. Saya papasko. Lami yung taog kuan. Saya nga na lami yung tag. Pwede pa mag-sounds ba? Kaso, makapiright man ko guys. Oy. Sadaw? Sadaw sila. Kain na. Cus, sila. Cus, wagan. May mga matanda dyan.